Hi guys, masong adlaw ninsong tanan, kami na pud ni. Ken an Kimbra to vlog. Sa karong adlaw guys, magkuan mi. Magtiwas mi og panghatid adto sa katong maadto des ngagi. Kadi agi punan man og palit og isa ka sako. Salamat kayo sa sponsor. Sabaw na kati og kinsa ka. Kinsa dito? Mari karon among pampustong guys. Pang-repack di ay. Jadi na may kilo-kilo amo na lamang salmon kay may timbangan. Ayo, bi ka matapupi. Puro naman kagtapos na. Ha? Puro Pagkuan. naman. Kaya isa ka kilo mo kuan man sa mo takos na o pila ka salmon pa. Puro naman? Ma, kanira ma? Salmon ka pino. Kanira ko ma? Kanira? Amo na lamang ako nang salmon nun tag pito ka salmon. O, pito? Pito ka salmon amo i. Tin kabuok ma? Walo na laman di ay ka salmon. Pila man ba? Ano ka salmon kada isa ka Tulo pa may ano po pack. Guys, nanap pa ng sponsor. Salamat kay Adjo ni sponsor das na nga gimora gihapon. Mga detalye kabuutan. Pat. Nay daking kasing-kasing Pat na man, pat. sa mga tabangonon. Nakas nas Gabriel guys. Ilang kuan tag pila ka salmon 8 ka salmon. So lapas di jag kuan. Lapas og tulo na ka kilo kay kon man walo man ka salmon. Guys no. Amin pud si Ja. Ano po na rong ipanghatid? Panghatid ron. Ana na ibutang pa kay na pang banganon ugma kuan na guys. Sana na pang banganon. Taud. Kumbati palabs kay arong. Katsalamat. Ayo ako rabi. Karon ni makuan. Garaun. Has ko yakin. Ha? Kuro lagi. Anak ma? Pila na pa, kasi nang lapas na na. Abot na na po. Po, kagantang. Kumbati. Kumbay. Pila na ka salmon. Kabi ka mabusluti. Si Kinkin may tigbangan. Arang kabi, rigo. Dagamang kuya Kinkinot. Bayutan. Insa pa nang binanganan nanay mo bimura magi. Dama man naman ka. Pero nga, ako na mao. Para mo patanawon guys, inigaman na mo darig panguan. Pang pamangan. Tama naman nung pananawon na to inanghuman upang pahato di ay. Kumbatikin. Tabang din kin kay arong nay kuan regalo. So, salamat kay Adjo Danis nag-sponsor sa bagas. Salamat kay Adjo te. Ate Josephine. 1 2 3 4 5 Ito sabi 6 7 Mag-una 8 Kuya magkamang tigbangan kay mag-una mag-uhiyap. Tara nga bangan bi. Tara nga bangan. Pareha ba dito to ah. Ana. Very good. Sana all. Okay. Muna mo guys ini panghatid. Okay, rengkoan. Kita tanza guys. Mato na mis kapuraw kay nami hatdan dadto si Iyas. Nang hatdan ron. Si kuya ra mo guni pa uban. Tama na lang pangibutangan dari. Basta makakita ra mo dadto. Kailan mo ni sa kanang tigama na mo o tigama og kanang ay nigo. Tigama sa nigo dari guys. Mo na imong suki dari tigama. Hatdan si Ja kay nay kakulian si jang lawas. Basta makakita ra mo dadto guys. Naluwi ko nagtanaw sang picture das sa pang adlaw. Patanaw sang igagaw mga hatdan. Ha? Dalaman sa kay mo rin isa. Yata sin nakaputos mi 15 kaputos. Sama ni. Malagi pang doon na direct naman. Ay na sponsor dani. Ladyo magilang bay. So darin na lamang kaya mga nakitan amo na lamang gi atod ko datos ka kahujan. Salamat. Doon ka tagtog banakon. Banakon. Salamat. Salamat kano Ate Josephine.
Kadugang na punta og 15 ka putos. 15. Kay tagkuan man ka salmon, tagwalo ka salmon ang libutang itansa-tansa na naman ang kay. Hoy timbangan. Laduag timbangan dari, ladug gamanan. Kung ato na miros ka puraw karon tadaud. Do na ka puraw guys. Daon pag ilang bahay buka punta ubay nga tinday abot na mi dari sa kapura guys. Ayo di nakadengog Kamu sih? kara ijang bahay Kamu nagkuhan nila. Pagkaon. kara mo nagati mo iyas asa man ato pwede ko ano liliin na guys mo rin bahay ni kuan iyas. Paghahagdan malaman na magluto. Ayo. Kala arang luudja ginoo ko si jaram taong isa. Ikaw na lang may kuan na, ikaw na lang may kuan ti. Nagmayra lagi. Di man mi kali di datunid sa. Lagi. Na guys mali ko dari. Di ra mo panila lainam. Huyo. Wala ginoo ko arang luudja. Di na sa makakuan. Walang luod sa kadyo guys. Luod laman. Mo rin nag-atiman guys na pag umangkin ka ni Jati. Ay, ginsa ba? Ay, gagaw. Ay, gagaw. Mo'y nag-atiman ron ni Ja. Kuwan tao ila ikakuan kay Ladyo man. Ladyo man dato sa isang kakuanan. Luod laman. Das pagbagjo di sa mana si Ja. Simbahan. Diriman na naon sa simbahan. Lingkod sa mudar kay. Siyon sa Magdali mi kay papa may ipanghatid. Bugas. nagkuhatid din. Tinagalas gusto. Pila na naman kabuan isang tagal ti. Duha mong silang yun. Nadayon. Sila may luudja uy. Dito sa pilaran. Pabayop. Ay kana titiskan. May baw araw lis. Agi ka agkuan na din. Ngano man tuon sa may hinungdan dito? Bukol. Gamay. Diya nag-anam og dako. Hala uy. Diya ka isang naong kay di naman pahinduan kay sakit na tingali no. Larang luudja si Hinduan di mo sugot eh hinganis padre dito. Malignant na di ay guys sa isang kuan. Isang naong di naman mo sugot. Luudja. Kay sig agas ng dugo. Di magbili na rin. Hindi mi makasuggest, hindi naman siya makadungog di ay. Lili na laman mi. Hindi naman makadungog, luoy laman. Lagi kada picturean pa man to Ate Marites dani desen sa tong adlaw. Kana mo sige naman. Arang luudja ka adyo guys na. Para mapakitan sa picture. Mana ni isang porma ron guys na ning tubo sa isang ubos sa isang mata. No, ko di man guna inga na isang mata ay isang porma guys. Lahi na sig kaadyo. Sa una manuroy ni siya og kanang naay nigo di inga ni isang porma karon ginuo ko na unsa na bana. Wala ko ka tuog na ingana na siya. Luoy lamang kaadyo. Pagkakita na sa picture guys sa manggi dalikjatan kasi tawag hatod dito. Ando na laman tao na isang kuan to isang inadlaw-adlaw. Darag baing among gitawnan guys ne. Darag bulang hujang tatay ning gimaw pamanday gyapon ang dahon. Baw. Tukan sa midar guys kay maghatod midar kinaibabuan. Top of the world ning ilang bahay dari. Ayo. The top of the world dagilang bahay. Maghatdan na rin koan. Panglugaway. Ayo. Nabay tao diha. Papalitan. Kinsa man na? Narama lagi pang apod-apod. Char. Kinsa man? Oh, nasabi ko si mundo dyanan. Dali. Kinsa ni? Kasama rin isa. Salamat. Madam, Kinsa man sa taga ni? sponsor na from San Diego. Imo lagi. Di pud mo to. Salamat. Wa mo ni sila wa maabdi na des nangagi guys mo ning angi ditsuan karon. Taga San Diego nagkuan sponsor des na maghatag bis ka tungo na mga maabdi nagtuhunahan. Andoy. Oh, mati pa hala pa sa mabutbut ng lubot. Mo man ni na mo maabdi des nangagi kay nakuwang man lagi sumo ni karon ang gamang ipanghatod. Bansa ito. Uy, virus di ay.
naunsa na kadugayan guys na naman may virus nga unicorn. Buing manuwag na ng kagwang virusan ni. Pit na mi guys. Mindag iladad to kay mga unsag ilang mga bahay. O di dito din nilupad sa kabadyan day pud. Pano? Isa pud kabadyan na to gila aray baroy. Isirap ni yan. Ligid-ligid mo darani. Bate na pa nilas dito ihatid guys. Daghang lipay na pud. Wala, grabe ako guys. Mana ilang mga porma po silang mga bahay. Grabe yung gaba. Ang mandaipid ka adyo. Hala, nawa. Adyo dahil nagtugi sa kabayan nila. Wah, nang ilas pulis. Nawa, ilang bahay. Ayo. Hala, naligo mo des tidang-dang. Ote. Sagdira good. Ihatag pa. Hala, arang nuudya ang ilang bahay dahil nawa, no? Hala, ginoo ko. Arang nuudya sa ilang mga bahay. Palihog laman may hatag te. Para luudzag ilang. Mau lagi? Stilan gino pariha pa. Aga may ato para na tuklat. Balong-balong nahamagan ko na puli. Hala? So pastilan. Para luudzag ka jud ilang bahay dari nawa man hala nagupok daig bahay nila dari. Uy ginoo ko. Grabe gupok ka man daig ilang bahay dari guys. Ginoo ko. Halang galuoy kaadyo ginoo ko. Hala. Parang mading gaba dari ilaha. Ang luod jades na nga giwa pa jud ni namo maabti. So karon mo na mong gihatdan guys ya. Ngari ajum-ajum na rin nila. Uli nami. Wato nami te. Nagligo ang taon to mga disturbo guys. Sa kaadyo bengkag man daig bahay dari. Uli nami. Tay sami. Oh. Salamat ka jo Ate Josephine. Ang lipay in taon sila ti. Kung nangawa man dayon tawag ilang mga bahay naggupok masig mga halublak nagupok man. Grabe ka way batasan is ulit. Panggupok ang mga bahay. Kay mga butong na nangawa na bawog na. Padung na pud mi dito guys katong wa pa na mahat DJ des na nangagi pud. Karon nangahatdan na namo. Sa ugma siguro makalugar na pud mi ato na pud mis progreso dito na mi tagaan. Bila to ka pamilya po dito. Kaluyas Ginoo. Madyo laman kan atong panlawas aw. Maka serbisyo ta. Guys no. Yan po laman mininjo nga tagaan mi kanunay madjong panlawas. Makapang serbisyo in taon. Nasig nga ni ragod ginagmay basta kay makalipay. Guys no, yasa man ang dinagkeun sa di ay kontras buot. Wala ginagmay basta kay makalipay. Ti Josephine no. Ang alabyo te. Ang naghanag nalipay te. Makalipay pud. Makalipay magtan-aw sa ilang dagkeng mga smile. Okay. Kahungag padarig baklay. Nagdilaman basta kay makalipay. Naatay malibrig pila kadeng agan. Kita naman na ito guys. Kanay alam bro. Sabit din sana imong kunot. Isus Ginoo ko. Masa mi dari guys manghatid. Guys sa manghatdan dari sa tidi. So ni maabti da sa nangagi. Mayroon mga dirikjatan dari kuan. Bye kani ayo ha. Ang kanang Lydia de ito tuwa katuning bakwit sa eskwelahan guys to amo to itong bahay. Ati Lydia. Ayo. Ayo basig na dragon diha. Dragon. Wala hey. Iro. Mare ka mang maabtidas na nga guys. Dai bugas nang. May ginagmay panglugaway. Ay. Grabe nga di. Umaka na nga naabti na mo des na ngagi. Ito lumbay siguro. Salamat. Mo di mo kayo nagaba ka to. Dato na putol na dami. Atap na kila. Bintaka. Iya sa ano? Oo. Haruja dari ilas kuan lo. Uy Ginoo ko. Na guys, ang katong nagpujudan nito as eskwelahan dadto katong manggitagaan dito sila unom ka putos. Mo na guys na haruja ka adjo bulong kag taon tud. Mga light materials lagi po gamit mo nang dali ara sa makuan. Kay wala gyud taon pa ika-afford pag pang panay pang digun mo na guys, dali ragi
Nampurnas ni Udit. Uy, ginoo ko. Sean! Ho, Sean! Hala, ginoo ko mo dahil nigilahan na bahag lubi. Tas unta ka, Sean, Sean! Ginoo ko na ang luod sa sinpod ni mo. Hatag na ni Jaw, hindi nga muli. Mo nagbay ni Sean, Sean, guys. Di ano, bengkag dahil pod. Hala, mo nagbay ni Ja? Ang luod sa, oy. Upaw mo dahil pod. Napay na nga, baroy gamay. Hatag ni Jaw, ha? Ihatag sa mga ati, Sean, Sean, ha? Lahog ko lang, ha? Lagi-lagi sa tumbahan dahil paglubi. Mo din yung rik-rik. Ang luod sa. Ginoo ko. Ano? Guys, sinuo kong luod sa yung taon. Palihog ko, day! Guys, progreso na diha. Guys, nahuman na may panghatid sa mga bugas. So, magnahatid 15 ka buok, 15 ka putos. So, naghanap pang nalipay, 15 sila pag kapamilya ag nalipay. Salamat ka adyo sa nag-sponsor. Kung mo gihapon to nag-sponsor dias nangagi sa katong duha ka sako nga bugas, sa katong magidugang karon nga sa kasako. Salamat ka adyo sa imong dugang nga pagbugasay. Nakaibaw na kagan sa to. Salamat ka adyo Ate Josephine. Manghinaat ko nga daghan kadtong blessing nga maubot sa imong pamilya ti. Nahatagan mo majong panglawas sa atong kahitasan. Sa mga tote, God bless kaninyong tanan. Diyan ninyo guys, salamat sa inyong pagtanaw. Manghinaat ko nga di ninyo ipanglaktaw tong ads diha. Nga, bahala nagkuhan basta kay tuhon ginawa na imantay ko na tang tanan. Manghinaat ko na nga napamay ipanghatag, napamay ikapang share puhon. So andam gihapon mo dawat danas inyong ipang share nga blessing kaya mo po nang ipanghatid. So napamay panghatdan dito ra pud sa pikas nga barangay. Kung napamanggani, kaluyas Ginoo. So Ginoo na magtigo na tang tanan. Sa katupang mang-share sa ilang blessing. O panahon na para ipang-share na. Hindi manggihapon na nato mga da. So guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless na tang tanan. Diyan nyo kalimti pag-like ug subscribe ang among channel. Salamat ninyo. Bye.